Human sa gihimong seremonya sa condemnation of seized and forfeited cigarettes sulod sa Virgo A Tech Waste Management Services OPC sa Barangay Manikahan, Zamboanga City, gipang suludayon sa dakong shredder ang 266 million pesos nga nakakarton nga sigarilyo ug napino-pino kini. Gihimo kini sa mga otoridad sa Bureau of Customs sa Zamboanga, kapulisan aron masiguro nga dili ma-recycle ug mabaligya ang mga nakumpiskang mga kontrabando. Kini subay sa pagtuman sa customs laws, rules ug regulation. Ang condemnation naghatag og signal sa mga tao nga muhimog illegal nga binuhatan. Samtang nasakpan sa inspection sa mga otoridad sa Bureau of Customs ang balor 53 million pesos nga misdeclared pharmaceuticals ug assorted goods nga walay FDA permit. Kini tungod sa walay pagluag nga anti-smuggling drive nga gipangunahan ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno pinasubay sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. Subay sa report sa BOC, ang shipment nagikan sa nasod China nga unang gideklarang packages nga nahimutang sa Manila International Container Port. Apan sa gihimong physical examination, nasakpan ang 336 boxes sa pharmaceutical products nga nagkantidad og kapin 30 million pesos. Uban sa mga kontrabando ang 406 boxes sa goods, electronics, cosmetics, automotive parts, hardware ug ubang accessories nga hapi 20 milyones ang kantidad. Gisiguro sa BOC nga walay makalusot nga mga kontrabando sa nasod ug madubag ang nagpalusot niini. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.